Maayong adlaw mga kapi at kabalitang agraryo. Ano sab kita para diskutan ang mga programa sa Department of Agrarian Reform o DAR nga dakong epekto sa kinabuhi sa atong mga mag-uuma. Kabalo na mo ang sektor sa agrikultura usa sa pinakamatagang haligi sa atong nasod. Kung walay mag-uuma, walay bugas sa lamisa, walay utanon sa merkado o walay makaon ang matag pamilya. Mao nga angay lang nga taga nato og dakong pagtagad ang ilang panginahanglan. Karong adlaw usa ka inungdanong proyekto ang atong hisgutan, ang support to parcelization of lands for individuals titling o mas nailhan nga split project. Ini usa ka inisyatiba sa DAR aron masiguro nga matag agrarian reform beneficiaries makadawat sa ilang kaugalingong titulo sa ilang yutang ginatikan. Bote pasabot, dili na sila kinanglan maghimo og bahin sa usa ka titulo kundi makabato na sila og ilang kaugalingong pagpanag-iya. Nindot, di ba? Og aron mas masabtan pa sa atong mga tigbinaw, atong makauban karong buntaga ang espesyal nga bisita, walay lain kundi ang Chief Agrarian Reform Program Officer, Carpo Glenda Manansala. May buntag, Carpo Glenda, ma'am. Mayong buntag pod sa imo kasamang Emir ug siyempre sa atong mga nagatigpaminaw karong adlaw, mayong buntag sa inyo, and of course sa atong mga mag-uuma nga anaa sa tunga sa kapalayan, sa tunga sang tubuhan, sa tunga sang kamaisan, o sa tunga sang kanyugan, usa ka mainit nga pagpangumusta sa kaninyong tanan. Kay balo ko nga bisan init ang adlaw ug bisan palisod usahay ang pagtrabaho sa umahan, wala mo nagundang sa inyong pagpaningkamot, mao nga dako akong pagtahod sa inyong dedikasyon ug sa inyong kakugi. So syempre akong ipangumusta usab ang atong mga agrarian reform beneficiaries nga padayon nga nagapanghimulo sa mga programa sa DAR na sayod ko nga daghan kaninyo ang may pangutana bahin sa proseso sa pangpanghatag sa yuta busa perfect timing ni siya sa atong pag inistoryahanay karon bahin sa split project. So mao kini kabalo naman ta nga kaniadto collective titles ang ipanghatag sa atong ARBs no, or Agrarian Reform Beneficiaries. Buot ipasabot ani daghan ang mga nakapangalan sa isa ka titulo. Kay kung daghan ang pangalan sa usa ka titulo, mas nagkalisod ang proseso sa pagbahin sa yuta, sa paghimo og desisyon kung giunsa ang pagdumala o labi na sa pagbahin sa pagpanag-iya sa sunod nga mga henerasyon. So mao nga diha na mosulod ang split project. Ang tumong niini mao ang bag-o sang atong collective CLOA didto sa pag himo ani into individual titles. So sa ato pa matag umaani makadawat na sa ilang kaugalingong titulo sa ilang yuta. So wala nay gubot, walay kalibog, mas klaro ug mas luwas ang pagpanag-iya. Ug dili lang kana masayon na usab alang sa atong mga ERBs ang pagkuhag suporta gikan sa gobyerno. Ug mas aduna na sila'y control sa ilang kaugalingong yuta. Masayon nga pulong game changer jud ning proyektuha alang sa atong mag-uuma. Carpo Glenda, ma'am, para sa kasayuran sa atong mga tigpaminaw, unsa gyud ay ning split project ug ngano kini ipatuman gyud sa DAR? Kabalo ka kasamang Emir, importante kaayo ang split project. Kay kini ang tubag sa kadugay ng hagit nga gisagubang sa atong mga agrarian reform beneficiaries or ginatawag nato nga ARBs. Sa kasayuran sa tanan, ang tumong niini mao ang pagbahin-bahin sa collective of land ownership or known as CLOA aron nga ang matag ARB makadawat og individual nga titulo. Bot ipasabot, dili na sila mahimong shared owner sa yuta kundi matag usa kanila adunay kaugalingong lote. Naay ilang pangalan sa titulo, mas luwas na ilang pagpanag-iya ug mas sayon na usab alang kanila ang pagkuha og loans
ug uban pang suporta gikan sa gobyerno. Mao nga dako gayud kini nga tabang para sa atong mag-uuma, especially sa atong mga agrarian reform beneficiaries. Bot ba imong ipasabot Carpo Aglinda nga tungod sa split project di na shared ang pagpanag-iya sa yuta sa mga ARBs? Yes, sakto kaayo na siya kasamang Emir. Kaniadto, daghan sa atong ARBs ang nakadawat og collective CLOA nga nagpasabot nga daghan sila ang nakapangalan sa usa ka titulo. Tungod niini, wala sila'y klarong party sa yuta, kundi shared ownership lang. Tungod ana, maglisod sila paghimo og desisyon sa pagpahimulo sa yuta kay kinahanglan pa nila magkasinabot kung unsaon kini gamiton. Mao nga diha mosulod ang split project. Ang proseso sa pagbahin-bahin o pag-subdivide sa collective CLOA aron ang matag ARB makadawat og individual nga titulo. Sa ingon nga pamaagi, klaro na ang boundaries sa matag usa ug mas makontrol na nila ang ilahang kinaugalingong yuta. So, mura na sila o gadunay kaugalingong address sa ilang yuta, ma'am. Sakto kaayo na, Sir Emir. Kung kaniadto, mura lang sila og nagpuyo sa usa kadako nga balay nga walay division sa kwarto karon tungod sa split project, matag usa sa kanila aduna nay kaugalingong balay o kaugalingong titulo. Walay gubot, walay kalibog, klaro kung unsa ang ilang kinaugalingong bahin. Ug ang pinakanindot pa jud ani Sir Emir, tungod kay adunay sila'y individual nga titulo, mas dali sila maka-appeal sa programa sa gobyerno. Ug mas masiguro nga ang yuta nga ilahan na jud. Mas empowered na ang atong agrarian reform beneficiaries kay hawak na nila ang ilahang kaugalingong kaugmaon isip tinuod nga landowners. So, ma'am, sigurado ko daghan ang mangutana karon. Unsaon man nako pag-appeal sa split project? Unsa ang proseso aron makuha na usab nga usa ko ka ARB ang iyang kaugalingong titulo usab? Okay, good question na siya kasamang Emir. Sayon ra kini kaayo. Upat lang kalakang ang atong pagahimuon. So una, diri kita sa identification and validation. So ang unang lakang susihon sa DAR kung kinsa ang mga ARBs nga sakop sa collective CLOA. So may ara kita nga ginatawag sa opisina nga database or listahan sang aton nga mga agrarian reform beneficiaries. So mura ni siya roll call. So i-check kung kinsa gayod ang may katungod sa yuta. Ikaduha, mao ni siya ang consent and confirmation. So kinahanglan sa ARBs ilang go signal. So aton gining ipasabot sa mga agrarian reform beneficiaries nga kini siya is hindi sa pilitan. No, kailangan nato kuhaon ang ilang nga go signal before kita mag desisyon sa pag individual sa ilang titulo. So pasabot kinahanglan muuyon sila mo pirma ug muuyon nga ilisan ang ilang collective CLOA ngadto sa individual titles. So importante nga well-informed o klaro ang ilang pagsabot sa proseso. So ikatulo, diri na mosulod kung mahuman na sila nga nagpirma na sila sang pag-uyon sa proseso, ikatulong lakang is mauni siya ang survey and subdivision. So naakitay mga eksperto sa pag-subdivide sa yuta nga gi-hire sa DAR aron nga mag-implement ani nga tunga-tunga or pag-subdivide sa ilang area. So para masiguro og husto ang pagbahin sa ilang matag lote. So ang ikaupat, so pahuman ma-subdivide ang ilahang yuta ug mahuman na ini tunga-tunga, magdiretso ni siya dito sa ginatawag nato nga registration. So irehistro nato ang ilahang individual title. No, pag narehistro na kini sa ROD, pagkahuman na sa proseso, mauna ni
makadawat na og kaugalingong titulo ang matag ARB. So wala na sharing, klaro na kung asa ang ilahang lote nga nakatitulo na jud sa ilahang mga pangalan. Wow, Carpo Glenda, nindot gyud di ay kayo ning proyekto ha. Murag level up moment gyud ni sa atong mga ARBs gikan sa shared ownership. Karon doon na sila kaugalingong titulo o control sila mga yuta, ma'am. Sakto jud ka, Sir Emir. Imagine, kaniadto mura lang kag nagpupot og papel nga nagaingon nga naa kay bahin sa yuta, pero wala kay sure asa imong tinuod nga parte. Karon tungod sa split project, klaro, tin-aw, ug opisyal na ang dokumento nga nagaingon kini ako na jud ni. So og dili lang kana kay aduna na sila'y kinaugaling titulo, mas naa sila'y peace of mind. Nga sila gyud ang tinuod nga tag-iya, walay lalis, walay gubot. Grabe, dako gyud nga kausaban kini para sa ato mga ARBs. Bote basabot, diri lang yuta ang gihatag sa split project, gitagan sab sila og oportunidad nga mulambo pa, ma'am. Tama ka diha, sir. Mao nga sa atong ARBs diha, kung sakop kamo sa split project, dakong tabang kini alang kaninyo sa inyong pamilya o sa kaugmaon sa inyong uma. Carpo Glenda, exciting yun ning split project. Pero syempre, dagan siguro ang nangutana. Unsaon nila pagkabalo kung qualified ba sila? Unsa ang mga kinanglan nga requirements, ma'am? Ano sila makasali? Good question again, Sir Emir. Simple lang ang kinahanglan. Walay hassle. Basta qualified ka, mauni ang upat ka butang nga imong i-check kung pasok ka sa split project. So una, dapat kwalipikadong ARB ka sa ilawom sa collective CLOA. Sa ibot silingon ani. Pasabot, opisyal kang benepisyaryo sa usa ka yuta nga adunay collective title. Kung sure ka nga sakop ka sa talaan, na maayong balita na siya kasamang Emir, pasok ka sa unang requirement. Ikaduha, aduna kay valid ID. So government issued ID siya dapat. So dili pwede nga ay ako ni ma'am, promise. So dili pwede na ha. Kinahanglan nga ipakita nimo ang imong valid ID. Mapamatud-an nga ikaw jud ang ARB. Ikatulo, naa ka sa opisyal nga listahan sa DAR. So gaya ng akong gisulti kanina nga naami database sa opisina dapat naa didto ang imo nga pangalan. So ayaw ka bala ka, ang DAR mismo ang mag-check ani. So pero kung nagduha-duha ka, pwede ka moadto sa pinakaduol nga DAR office aron makasiguro. Ang masunod ani mao ang kinahanglan muuyon ka sa parcelization. So kinahanglan namo ang imo nga pagsugot nga ikaw muuyon sa parcelization nga project sang DAR. So ang split project para lang sa mga handa nga mag-move on gikan sa shared ownership ngadto sa kinaugalingong titulo. Kung willing ka magpa-parcelize sa imong yuta ug mahimong full owner, congrats, pasado ka. Wow, Carpo Glenda, sayon ra di ay basta ARB ka o willing kang makakuha og kaugalingong titulo, pwede na dayon. Oo, Jod, kasamang Emir. Walay komplikado nga proseso. Basta mukumplito lang ka sa mga requirements. Mao nga sa atong mga agrarian reform beneficiaries diha nga naminaw karon, ayaw na pagduha-duha kung qualified ka, may titulo nang magahulat sa imo. Mao ka na, mga tipaminaw, kung pasok mo sa mga requirements, ayaw na paglangan. O syempre, kung naapa mo'y pangutana bahin sa split project, duawa lang ang pinakadool nga DAR office sa inyong lugar. Andam sila nga motabang aron masiguro nga makakuha ninyo ang inyong kaugalingong mga titulo. Sakto jud ka diha kasamang Emir. Ayaw saya nga ang oportunidad. Ang split project usa ka dako nga hagdang padulong sa inyong kaugmaon, labi na sa mga dugay nang nagpaabot sa ilang kaugalingong titulo. Kung adunay kaugalingong titulo, ikaw mismo ang adunay full control sa imong yuta. Mas klaro na ang ownership, mas luwas ka, ug mas daghan ang oportunidad nga moabot para kanimo ug sa imong pamilya. Mao nga kung apil ka sa proyekto, buhata na ang first step, tuawa ang DAR ug pangutanon ang sunod nga buhaton. Ayan,
Carpo Glinda, diretso na ta sa mga pangutana sa kadaghanan sa tumakatauhan. Naabagi bayad ang split project. Good question again. Para klaro sa tanan, kasamang Emir, libre ang split project. So, klaro ha? Walay bayad, walay processing fee, ug walay bisan unsa nga kolekta sa atong kwalipikado nga ARBs. Okay. Wow, Carpio Glinda. So, pasabot gikan sa survey, participation, hangtod sa pagpagawa sa titulo, sagot na sa gobyerno. Yes, kasamang Emir. Tibuok nga proseso sa split project, fully funded na siya by the government. Walay gasto ang ARBs, ang DAR mismo ang muhandle sa tanan gikan sa pag-validate, pagsukod sa yuta, pagbahin-bahin ni ini hangtod sa pagpagawas ani or hangtod sa registration sa ROD, hangtod makuha ninyo ang inyong kaugalingong titulo. Grabe gani ma'am. Pero unsa man kung naamoy madunggan ma'am nga mga maningil o bayad aron niya, mapaspas daw ang pagproseso ma'am. Aw, magduda ka na dayon. Magduda na sila dayon ana kasamang Emir, no? Kay klaro kaayo, walay bayad ang split project, no? So, ulito nako, walay bayad ang split project. Kung adunay maningil ninyo, palihog i-report dayon sa pinakaduol nga DAR office kay dili ta gusto nga aduday manamantalaan ni nga mga tao sa atong mga proyekto. Mao nga dapat alerto kita tanan. Sakto. Mao na sa ato mga ARBs, ayaw mapabiktima sa mga scam. Kung naay gustong maningil, DAR office dayon ang duulan. Pero Carpo Glinda, unsa man kung dunay nagduha-duha pa nga mosalmot sa split project, unsa ang nilang huna-hunaon? Simple lang kasamang Emir. Huna-hunaon nila ang seguridad sa ilang yuta. Kung aduna kanang kaugalingong titulo, wala nay libog, wala nay gubot, o klaro na ang imong maong yuta. Legal na nakapangalan sa imo, ug ikaw mismo ang adunay dokumento nga nagapamatuod sa imong katungod. Ug tungod kay naa na kay titulo, mas sayo na usab ang kinabuhi. Sakto ba, ma'am? Tama ka, kasamang Emir. Kung adunay legal nga dokumento, mas dali ka makakuha og suporta gikan sa gobyerno. Kung naay mga programa sa agrikultura, mga benepisyo, mas sayo na ang salmot kay naa na kay pruweba nga imong giuyatan sa imong yuta. Okay. Mao na sa ato mga ARBs diha, ayaw na pagduha-duha ang split project kay libre, legal og para gyud kaninyo. Sakto, kasamang Emir. Ayaw na paglangan mga atong mga agrarian reform beneficiaries. Ang split project usa ka dakong oportunidad alang sa atong mga ARBs. Imagine, gikan sa collective CLOA, karon jud mismo ang yuta nga imong gitikad-tikad maging imo na. Kung apil mo sa proyekto, lihok na. Alamin ang proseso, duawa ang DAR ug siguruha nga inyong makuha ang benepisyong para jud kaninyo. Ayan, Carpo Glinda, hisgutan na nato ang mga benepisyo. Kung nakuha na sa ato mga ARBs ang ilang individual nga titulo, unsa-unsa man ang ilang mga advantage niini. Naku, kasamang Emir, daghan kaayong good news para sa atong mga ARBs. Dili lang ni basta papel, no? Dakong kausaban kini para sa ilang kinabuhi. Una, legal nga seguridad. Wala nay pangutana kung kinsa jud ang tag-iya sa yuta. Aduna kanay klaro ug lig-on nga dokumento nga magpamatuod nga imo na jud kining yutaa. No? Protektado ka na gikan sa bisan unsang legal nga isyu. Ikaduha, masayon nga pagkuha og suporta. So tungod kay nakapangalan na sa imo ang yuta, masayon ang pag-access sa tabang sa gobyerno. Mga trainings, programs, ug uban pang suporta nga makatabang sa imong umahan. Ang masunod, mao ang mas maayong pagdumala sa yuta. So, kung klaro ang bahin sa yuta, mas dali ang pagplano sa imong sakahan. Mas mapalambo nimo kini, mahimong mas produktibo ug mas mapauswag pa og samot.
Ang masunod mao ang mas lig-on nga kaugmaon. Dili lang kini alang kanimo karon pang matagalan kini. Ang kinaugalingong titulo usa ka investment alang sa imong pamilya ug sa imong kaugmaon. Grabe, Carpo Glenda, murag yun og level up sa kinabuhi sa ato mga ARBs. Yes kaayo kasamang Emir. Dili lang ni basta naa kayuta. Sigurado protektado ka ug magamit nimo kini aron mapaayo ang imong kinabuhi. Mao nga sa atong mga agrarian reform beneficiaries, ayaw na ninyo palampasa ang kini nga oportunidad. Carpo Glenda, sa dili pa kita magtapos, unsa ang imuhang mensahe para sa ato mga tigpaminaw, labi na sa ato mga ARBs nga excited na makuha ang ilang individual nga titulo ilawom sa split project. Sa tanang kugihan o mapailubon natong mga agrarian reform beneficiaries, dako ang among pasalamat kaninyo sa inyong walay puas nga pagsuporta sa mga programa sa DAR. Nasayod kami kung unsa ka importante ang yuta para kaninyo, kinabuhi kini kaugmaon o panulundon para sa inyong pamilya. So ang split project dili lang usa ka simpleng proyekto. Dakong lakang kini padulong sa mas hayag nga kaugmaon para sa atong agrarian reform beneficiaries. Ang pagkakaroon og kaugalingong titulo dili lang basta dokumento, kundi usa ka ebidensya nga ikaw ay lehitimong tag-iya sa imong yuta. Mahatagan ka og mas dakong kontrol sa imong umahan, mas dali nga access nga tabang sa gobyerno, ug mas daghang pang-oportunidad alang sa pagpanguma o pagpanginabuhi. Apan hinumdumi, dili lang kutob dinhi ang atong paningkamot. Sa higayon nga naa kaninyo ang inyong titulo, responsibilidad ninyo kini nga ampingan o palambuon. Ang yuta dili lang usa ka kabtangan, usa kini ka grasya sa Ginoo ug puhunan alang sa inyong kaugmaon. Gamiton kini sa eksaktong paagi, i-develop kini ug ipasa sa sunod nga henerasyon, isip lig-on nga pundasyon sa atong agrikultura ug ekonomiya. Padayon ang DAR sa pagpaningkamot nga matuman ang split project aron mas daghang benepisyo ang makapagpahimulos niini. Kung ikaw usa ka kwalipikadong ARBs, siguruha nga makig-ugnayan sa DAR office aron mahimong kabahin niining mahinugdanon nga proyekto. Sa DAR, dili kamo nag-inusara. Kauban ninyo kami, mataglakang padulong sa mas malambong agrikultura ug mas maayong kinabuhi alang kaninyo sa inyong pamilya. Sakto ka diha, Carpo Glenda, ang yuta usa ka bahandi nga angay natong ampingan. Ang pagkabaton og individual nga titulo di lang usa ka dokumento kundi usa ka saad sa mas hayag nga kaugmaon para sa ato mga ARBs. Og sa ato mga mag-uuma og agrarian reform beneficiaries, kini na ang inyong higayon. Ang dugay na ninyong pangandoy nga makabaton og kaugalingong titulo, hinay-hinay nang nagkatinuod. Busa, gamita kini sa hustong paagi, palambuon ang inyong umahan og himuong mas produktibo ang inyong yuta. Kay sa katapusan, kung malambuon ang agrikultura, malambuon usab ang tibuok nasod. Ug siyempre, daghang salamat o dako nga pagpasidungog kang Carpo Glenda Manansala sa iyang klaro, mainungdanon o mapulokon nga mga pagpasabot sa kasayuran, Carpo Glenda. Daghang salamat sa imong oras o sa padayon nimong pagpaningkamot alang sa ato mga ARBs. Og diha na matapos ang atong episode sa Kapi at Balitang Agraryo. Apan hinumdumi, dili dinhi natapos ang atong paningkamot alang sa atong mga mag-uma. Padayon natong suportahan ang agraryo. Kaya ang agraryo mao ang kinabuhi og ang kinabuhi angay ampingan, palambuon og ipaglaban. Kita-kit sa sunod nga episode mga ka-agraryo.